Imoralidad diha sa simbahan. Unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 13. Aduna ko'y nadunggan nga diha kaninyo adunay nakighilawas sa asawa sa iyang amahan. Kini mas ngilad pa kaysa gibuhat sa mga wala muila sa Diyos, kay wala man gani sila magbuhat sa ingon. Ug bisan adunay naghimo ni ana diha kaninyo nagpasigarbo pagihapon kamo. Angay unta nga masubo kamo ug papahawaon ninyo sa inyong grupo ang lalaki nga nagbuhat ni ana. Bisan wala ako nakig-uban diha kaninyo, apan naa ako uban kaninyo sa espiritu. Ug pinaagi sa gahom nga gihatag kanako sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang nagbuhat ni ana nga sala. Busa sa inyong panagtigom, isipan ninyo nga anaa ako uban kaninyo sa espiritu. Ug sa gahom nga gihatag kanako sa atong Ginoong Hesus, itugyan ninyo kanang tawhana nga adto kang Satanas sa paglaglag sa iyang lawas aron maluwas ang iyang espiritu sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Dili kamo angay magpasigarbo. Dili ba nasayod man kamo sa panultihon nga nagingon, kon isagol ang gamay nga patubo diha sa harina ug masahon kini, mutubo ang kinatibok ang minasa. Busa kuhaan ninyo ang inyong daan nga mga sala nga daw sama sa patubo, aron mahimo na kamong hinlo og bago. Ang tinuod, luwas na kamugikan ni ining patubo, kay si Kristo gihalad na alang kanato. Sama siya sa karniro nga gihalad sa panahon sa pista sa paglabay sa anghel. Busa sa ulugon nato kini nga pista, ug mukaon kita sa pan nga walay naandang patubo, nga ang buot ipasabot talikdan na nato ang atong daang mga sala ug mga dawtang binuhatan, ug magkinabuhi kita nga hinlo na sa sala, ug magmatinud anon na gayod sa atong pagsunod sa kamatuoran. Sa una kong sulat nga gipadala kaninyo, nag-ingon ako nga dili kamo makig-uban sa mga nakighilawas gawas sa kaminyoon. Ang gipasabot nako dili ang mga tawo nga wala pa makaila sa Dios nga nakighilawas gawas sa kaminyoon o mga hakog ug mga mangingilad, o mga nagsimba sa mga Diyos. Kay kon sila inyong likayan, kinahanglan nga muhawa kamo niining kalibutana. Ang akong gipasabot mao kadtong mga tawo nga nagpaila nga mga igsuon usab nato sa Ginoo apan nakighilawas gawas sa kaminyoon, hakog, nagsimba sa mga Diyos, mapasipalahon, palahubog, ug mangingilad. Dili kamo angay makig-uban kanila bisan sa pagpangaon. Hinuon, unsa may atong katungod sa paghukom sa mga dili tumutuo. Ang Dios lang ang maghukom kanila. Apan kinahanglan gayud nga timbang-timbangon nato kon maayo ba o dawtan ang gibuhat sa atong isig katumutuo, kay ang kasulatan nagingon, pahawaan ninyo sa inyong grupo ang tawong dawtan.